mata ni Jim Butler. Patay juga karong dayuha ka katong bulaw ni mga buhok. Mo itom yung nagmaswa na. Let's go. Asa mang bula pre, lami nakaidula ba? Yami. Takar man ka nga nang Sa kano niyo dre? bula nawala. Putik ka may wala mo bula dre. Wala ka na eh, pasangin lang ang buganan niya. Animal. Yato kay ko dre no kay mag-celebrate ko kay daw kang Miami unya wala na ni bula dre. Isa man ko ato. Buta to niya oh. Mahal na ba kitong bula ato ha? Lah, nandayo. Putik ka may naabot agad siya oh. Pero wala man lagi niya naka-attire ni. Agoy, nagluya man. Paps, makabalos sa jud kana. Tas tuki jug mayo, Paps. Agoy, luoy kayog na ako mo. Luoy nga luod ba? Murag di makabuhat og baso. Sorry, Paps. Sorry, nabuwang na ka? Atik-atik naman gusto ako agad na ka ng NBA fans yun. Di man jud ko gadulag basketball god. Joke naman gusto ako agad. Awa na, nagpabong-buang na. Di ko madalag joke, ayaw sigbong buang niya. Pasuan yung karon, ibutang ka na mong sako. Susoy, yaga-yagaon jud kay ka ng Paps ba? Kanang kabalo bitaw kang NBA ron, Paps. Dili naman hype, lahi raman to sa unang Warriors versus Lakers. Nakusog kayo karon. Wala na nananaw. Baliwala raman natong ginabuhat na inani good. Animal ka. Nag-ingon ba ko si mo ginana katong napildi ko? Wa gani no, gingon gani nako ron no kay para ma-realize nimo. Ma-realize bitaw, pukumutan ako na imong buhok ron. Ayaw kong pabong-buangin diri, di na pwede sa kuha. Nagani ko karon diri no aron mag-public apology ko sa inyo ha ba sa akong ibuhat ng mga kabuang ba. Joke ra gud ato. Ako mo di mo ma-joke ba. Tangin na napay pa public apology ang buwang ko. Di ko madalalagyan ng mga pabong-buang nimo. Time sa ra gud sa Paps. Si time. Mura tayo nagdagpanay yan kay mundang ka pag ikaw ng tatay. Paps, pasayloan lang na Paps, di na bitaw hype ang NBA karon. Ay mo siga pila-pilya, basig kamong tulo kong pasuan ron. Pasayloan na Paps. Ay lagi siga pila-pil ba mo? Kapila-pil mo diha. Kabalo bitaw ka sa akong mga liyok di ko basketball player gyud on sa ka. Rapper. Paloy-loy lagi. Pakisama ang guna kay dayo nakisama ra ko sa mga yano diri nakisama si mong mata ningon ba ko na si mo kutong nunod ko nimo. Wala di ba? Di gani yaga gani no di mo ma-joke eh. Dili ko ma-joke og mapaloy-loy nimo. Si ba mo ila kag dugo. Di ko maloy sa imo. Bisag i-15 na lang nako to ang talay Paps para kuman lang niya atong kabuang ba. Wala na lagi klarong NBA ron ni gamay ra kay mananaw. Wa ko'y labot. Og dili na hype. Kita ay magpa-hype. Ikaw na una-una ani. Ato ning tiwason. Ara Papso, 1.5 na Papso. Sobra na sa katong daog nimo. Di lagi ko mo dawat ana. Ang kwarta okay ra. Pero ang kaulaw di makaya. Ulaw kay ko atong ginudnod ko nimo sa lubot sa kaldero ba. Waa sa buang Animal ka, di ko madala ng paluy-luy nimo. Sorry kay Paps ha. I'm so sorry. Ato na ko. Sa mo adto? Adto na ko ba? Paano yung sako pagdali? Paano sako? Adto sa mong mata. Oh no! Pwede pa sa ilo ni. Dali ha! Kana, isugod sa ko. Tara. Uy, asa, dayo gisulod magsako. Aswala ta. Tara, diyan na terus ya. Putang ina!